A good part of the world today suffers from a shortage of bread. But there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ Himself, "I am the bread of life," He declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die? Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age the good news of salvation. Come and join the Daughters of St. Paul. For more information, please contact the Vocation Directors. The phone lines, ABS-CBN, bring you Christ the Healer. Mayong adlaw nga Domingo sa tanan. Karong adlaw atong gisaulog ang Epipania o ang pagpaila sa anak sa Dios ngadto sa tibuok kalibutan nga gisaksihan sa pipila ka mago o mga maalamon nga milakbay gikan sa sidlakan aron pagyukbo o pagsimba sa nahimugso nga hari sa Israel, ang manunobos sa tibuok kalibutan. Sama sa mga maalamon nga gidanagan sa kahayag sa bituon, kita usab dinanagan sa kahayag sa atong pagtuo, muyukbo karon sa batang Hesus nga nahimugso diha sa Eucharistia. Dinhi niining kasaulogan ihalatang atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, isip gasa sa atong manunobos. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan ug ni Jesucristo atong Ginoo manaa kaninyo. Mga kaigsunan, maginulsol kita sa ato mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog nining santos nga misa.
Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, ug dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Kadai sa iyang mga tao, dinhi sa yuta, Ginoong Diyos ating tumari. Diyos Amahan, magagagahong sa tanan, nagasimba kami kanimo. Nagpasalamat kami kanimo, naghahadaig kami kanimo, tungkol sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos ka nagawagtan, sa sala sa kalibutan. Kaluy ni kami, ikaw ang nagalingkod sa tuo sa Amahan. Dawata ang among pangahuyo. Ikaw lamang ang santo, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing alandong, O Jesucristo, uban sa Espiritu Santo. Magampo kita. O Dios, karong adlaw, gipadayag mo ang imong bugtong anak ngadto sa katawhan, pinaagi sa pagtultol sa bituon. Itugot nga pinaagi sa kahayag sa pagtuo, makasudong kami sa katahom sa imong himaya, diha sa langit. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Bangon Jerusalem ug sidlak, kay miabot na ang imong kahayag, ug ang himaya sa Ginoo misidlak na kanimo. Tabunan sa kangitngit ang kalibutan, ang katawhan tikyupan sa kangiob. Apan ang Ginoo musidlak kanimo, ug makita diha kanimo ang iyang himaya. Ang kanasuran muduol sa imong kahayag, ug ang mga hari muduol sa lamdag sa imong kahayag. Tanawa ang imong palibot, makita mo nga nagtigom na sila, ug muduol kanimo. Gikan sa layong dapit, mga but ang imong mga anak lalaki, ug kuguson ang imong mga anak
babay. Malipay kagayod inigkakita mo niini. Mukusog pagpitik ang imong kasing-kasing tungod sa kahinam, kay ang bahandi sa dagat mahianha man kanimo, ang bahandi sa kanasuran maimo man. Malukop ka sa daghang kamelyo, sa Media ug sa Ipa. Ang tanan nga gikan sa Siba magdalag bulawan ug insinso, ug mag-awit silag mga pagdaig alang sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta nagsimba kanimo. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta nagsimba kanimo. O Diyos, tugahi ang hari sa imong panghukom, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Magmando siya nga matarong sa imong lungsod, ug hukman niya ang mga nag-antos. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta nagsimba kanimo. Ang mga hari sa Tarsis ug mga pulo magdala ug mga gasa. Ang mga hari sa Arabia ug Siba magdala ug mga halad. Ang tanang mga hari magsimba kaniya. Ang tanang mga nasud mag-alagad kaniya. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta nagsimba kanimo. Kay magluwas siya sa kabus kun magsangpit siya, ug sa nag-antos diha nga walay mutabang kaniya. Maluoy siya sa ubos ug sa kabus. Luwason niya ang mga kinabuhi sa kabus. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta nagsimba kanimo. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Sa walay duha-duha, nakadungog kamo nga ang Dios pinaagi sa iyang grasya, naghatag kanako niining buhata alang sa inyong kaayuhan. Gibutyag o gipadayag sa Dios kanako ang iyang tinago nga laraw sumala sa gisulat ko kaninyo sa daklit. Kaniadto wala kini ibutyag ngadto sa mga tawo. Apan karon gipadayag na kini sa Dios pinaagi sa Espiritu ngadto sa iyang balaang mga apostoles ug mga propeta. Ang tinago mao nga pinaagi sa ebanghelyo ang mga dili Hudiyo
sama sa mga Hudeo, makadawat usab sa mga panalangin sa Dios. Mga bahin sila sa usa lamang kalawas, ug makaambit sa saad sa Dios, pinaagi kang Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Higayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus natao sa lungsod sa Bethlehem, sa yuta sa Judea, sa panahon sa hari na si Herodes. Unya, may pipila ka mga tao nga maalamon bahin sa mga bituon, nagabot sa Jerusalem, gikan sa sidlakan og nangutana. Hain man ang bata nga natao, nga maoy mahimong hari sa mga Hudiyo. Nakita namo ang iyang bituon sa pagsubang niini didto sa sidlakan, ug muanhi kami aron pagsimba kaniya. Sa pagkabati ni Hari Herodes niini, wala siya mahimutang ingon man ang tibuok Jerusalem. Gitigom niya ang mga pangulong pari ug ang mga magtutudlo sa balaod ug gipangutana niya sila. Asa man mataw ang Mesiyas? Sila mitubag, sa lungsod sa Bethlehem sa Judea, mao kini ang gisulat sa propeta. Ikaw, Bethlehem, sa yuta sa Huda, dili ka iwit sa mga dagkong lungsod sa Huda, kay magikan kanimo ang usa ka pangulo nga maoy magmando sa akong katawhan, ang Israel. Busa, gipatawag ni Herodes sa mga dumuduong nga gikan sa sidlakan alang sa usa ka tigom nga tinago o giyang nasayran gikan kanila ang untop nga takna sa pagsubang sa bituon. Unya, iyang gipaadto sila sa Bethlehem og giingnan, lakaw kamo og pangitaan ninyo pag-ayo ang bata, ug sa makaplagan na ninyo siya, pahibalua ako, aron muadto ako, og musimba usab kaniya. Unya, nanlakaw sila. Samtang nagpanaw sila, nakita nila ang bituon, ang mao gihapong bituon nga nakita nila dito sa sidlakan, ug naguna kini kanila, hangtod nga miabot kini og mihunong tungod gayod sa nahimutangan sa bata. Nalipay sila pag-ayo sa pagkakita nila sa bituon. Unya, misulod sila sa balay ug ilang nakita ang bata uban sa iyang inahan nga si Maria. Nanluhod sila ug misimba kaniya. Unya, giablihan nila ang gisudlan sa ilang mga gasa ug mihalad sila kaniyag bulawan, insenso ug mira. Pinaagi sa damgo, gipahimatngunan sila sa Dios sa dili pagbalik ngadto kang Herodes. Busa na mauli sila agi sa laing dalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daiguri ka, O Kristo. Una sa tanan, Happy Three Kings, kanatong tanan. Happy Three Kings. Palihog lag greet usab ang imong tapad og Happy Three Kings. Happy Three Kings. So, kana. Nauman na ta sa Merry Christmas, unya nauman ta sa Happy New Year, karon
mga kaigsunan atong gisaulog ang Three Kings. Mao na kita mo greet sa usag-usa, Happy Three Kings. Mga kaigsunan, karong Domingo ha atong gisaulog ang gitawag natong Domingo sa Epipania. Nga usab atong naibaw-an nga Domingo sa tulo ka mga hari. Mao bitaw na kita nag-greet og Happy Three Kings. Ato sa ning tan-awon mga kaigsunan, una sa tanan kining gitawag nato nga Epipania, Domingo sa Epipania or Pista sa Epipania. Ang pulong nga Epipania nagikan kini sa Griego, Epipanein, nga usab naay kaparehas nga pulong diha sa Latin, Epipania, nga gusto pasabot sa Binisaya pagpadayag. Sa in English atong matranslate nga manifestation or revelation. So kinsa may gipadayag, kinsa may gi-reveal, kinsa may gi-manifest, way lain kundi ang anak sa Dios nga gipadala dinhi kanato ang atong Ginoong Hesukristo. Ug ang pagpadayag kaniya pinaagi sa tulo ka mga hari nga atong nahibaw-an nga usab nga makita sa atong ebanghelyo. Sa katapusan sa atong ebanghelyo nga nadungog o atong gibasa, mingon nga giablihan nila ang gisudlan sa ilang mga gasa o mihalad sila bulawan, insenso og mira. Nga kining mga butanga mga kaigsunan nagpakita kanato kung kinsa si Kristo. Ang bulawan maoy timaan sa iyang pagkahari. Unya ang insenso mao ang iyang pagka-Dios ug ang mira mao ang iyang pagkatao. So si Kristo di ay usa ka hari, usa ka Dios ug usa ka tao. Unya ato sang tagaan og pagtagad og pagtan-awon nato, pamalandungan nato mga kaigsunan kining gitawag nato nga Three Kings. Tinuod bagyod nga naay tulo ka hari. Unsa may tan-aw ninyo? Oh, sukad sa gamay pa ta nakadungog na ta nga naay Three Kings. Pero kita nga mga Katoliko kinahanglan klaro ni para nato dili tinuod nga naay tulo ka mga hari. Kini usa ka konklusyon ra diha sa atong nadungog sa ebanghelyo nga ako nang gi-mention katong mga halad nga ilang gida. Nga mao ang bulawan, ang insenso ug ang mira. Atong nadungog sa sinugdanan sa atong ebanghelyo nga naay pipila ka mga tawo nga maalamon bahin sa mga bituon nangabot dito sa Jerusalem. Kay gusto lagi nilang nga makita ang Ginoo nga natawo, ang bata nga natawo nga mahimong hari sa Huda. So, mga kaigsunan, ang konklusyon, naay tulo ka mga hari tungod sa ilang gidala nga mga gasa. Ang tinuod di ay, dili tulo ka mga hari, kundi mga tao nga mga maalamon, wise men. So, tingali, dili lang sila tulo, mas daghan pa siguro ang miadto didto mga kaigsunan. Ug kining gibuhat sa tulo ka mga gitawag natong maalamon nga tao or more than 3 wise men, nagpakita nato mga kaigsunan og pipila ka mga butang nga angay natong pamalandungan. Nga usab ma-apply nato sa atong kinabuhi sa matag adlaw. Una sa tanan mga kaigsunan, kining mga maalamon nga mga tao, puno sila sa kaisog, no? Courage. And then second is their faith, ang ilang pagtuo. Nga maoy nagtukmod kanila aron nga ilang pangitaon ang bata nga natawo nga mahimong hari sa Huda. So na sa tanan ang gitawag nato nga kaisog, courage of the wise men. Ngano nakasulti man ta niana mga kaigsunan, di ba kung mangita tag usa ka butang, usa ka gikinahanglan nato mao ang kaisog, no? So gikan pa sila sa sidlakan. Mipanaw sila padung ngadto sa Jerusalem aron pangitaon ra nila ang bata. Sa ilang paglakaw, wa sila kaybaw kung say mahitabo. Basin unya na ay daghang mga tulisan, no, sa kalsada. Basin unya kanang basin asa sila dadon, no, sa ilang panaw. Kay
bisan tuod nga sila gigiyahan sa bituon, no? Nga gikan sa langit. Og tinuod mga kaigsunan nga sa ilang panaw na ay kanang gitawag natong hurdle, no? Nga mao ang hari nga si Herodes kay gipatawag man sila, no? Unya sa ilang pagbalik usab nakita natong ilang kaisog tungod wala naman sila miagi ngadto ni Herodes. May pauli sila bisan tuod nga giingnan sila ni Hari Herodes muagi mo dinhi kanako pagkahuman nga makit-an o makaplagan ninyo ang bata. So they went on another way. They did not go to Herod anymore. So, diya makita ito mga kaigsunan ang kaisog sa mga maalamon nga mga tao. Nga kung atong tanawon o pamalandungan mga kaigsunan, tingali sa pagkakaroon, no? Usahay ang uban nato na atay mga kahadlok, no? Ilabi na pananglit sa pagpuyo nato diha sa gitawag natong kabubuton sa Dios. Sama pananglit karong panahon na, matag-adlaw na lang nato madungog sa atong TV o sa atong radyo, no? Sa balita nga naay patay, no? Bisan asan dapita sa atong nasod naay patay. Nga daghan sa adkayo mga tawo moingon nga nganong ang kadaghanan sa katawhan, ang kadaghanan sa mga Pilipinhon are very silent, no? Are you silent about what's happening around us? Tingali deep inside us we have that fear to say that it is not good to kill other people. We have that fear, we don't have that courage to tell others that you have to preserve life, that you have to respect life, nga sayop ang mupatay sa imong isig katawo. Kaya ang kinabuhi, gikan sa Ginoo. O ang Ginoo ra ang naay katungod nga mukuha sa atong kinabuhi. Sama pananglit sa akong experience sa pagkapari na ay mga couples, no? Kamo daghan ninyo diya sa inyong panimay usab mga nagtan-aw karon, you have your husband, you have your wife, you have your family. Unya sa akong apostolate, no, kay ang akong apostolate sa mga magtiayon man o sa pamilya, o labi na diya sa marriage encounter o sa marriage counseling, no, dagan ko na experience nga mga magtiayon, no, mga ayo sa akong advice, no, o sa buhaton nila tungod gusto nila nga ma-preserve nila ang ilang marriage, ang ilang kaminyoon. Kadaghanan mo gud karon kung mag-away ang asawa ug bana, magbuwag. No, mao ni buhaton nila. They don't take courage, wala sila'y kaisog nga buhaton nila ang tanan aron lang ma-preserve nila ang ilang kaminyoon. So, if you are doing everything in order to preserve your marriage, your being husband and wife, then there is so much courage in you. And you are making a difference in our society. O na mga kaigsuonan, kinahanglan ato yun ang buhaton, kung unsay angay natong buhaton. Tumano na itong kabubuton sa Ginoo, unya, gikinahanglan nato ang kaisog. Ang kaisog or courage o sa kini nga gasa nga gikan sa Ginoo. So pwede nato pangayoon gikan sa Ginoo mga kaigsuonan. Ikaduha, ang pagtuo sa mga maalamon nga mga tawo nga atong nadungog sa ebanghelyo. Gikan sila sa sidlakan. Ang mga tawo nga gikan sa sidlakan, kadaghanan nila wala mutuo sa Ginoo. Apan kini sila nga mga maalamon nga mga tawo, nangita sila sa kaalam. Nangita sila sa Ginoo kay nakaibaw man sila nga diha sa Ginoo ilang makaplagan ang kamatuuran. Diha sa Ginoo ilang makaplagan ang kalinaw. Ug mao kana ang kasanatian sa mga maalamon nga tao nga atong nadungog sa atong ebanghelyo mga kaigsunan. Mao usab na mga kaigsunan nganong kining mga tao midala og mga gasa ngadto sa Ginoo. So their gifts were really coming from their heart. Were really coming from their commitment to that child who was born in their midst. The child that was being sent by God. So, ang gidalang nila nga mga gasa that is fitting and proper for a king. Mao to na sila bulawan, na insenso og mira. So gikan sa ilang kasing-kasing, gikan sa ilang kaugalingon, tungod sa ilang pagtuo.
Kita usab mga kaigsuonan, kay bawta nga gitagaan ta sa gasa sa gitawag natong pagtuo. Sa diyang kita gibunyagan, nadawat nato ang gasa sa pagtuo. Ug unta kining atong pagtuo sa Ginoo mga kaigsuonan, mo dasig usab kanato sa pagdaa og gasa ngadto sa Ginoo sa matag adlaw natong kinabuhi. Dili ra karong panahon sa Pasko, kundi sa tanang adlaw sa atong kinabuhi sa tibuok tuig. Mao pangutanan nato sa atong kaugalingon, unsa may pinakanindot nga gasa nga atong mahatag sa Ginoo, nga akong mahatag sa Ginoo. Oh, tingali ang una-una nato mga material nga mga gasa. It should be more than material things, my dear brothers and sisters. Sama pananglit sa paghatag nato og time sa Ginoo. Pinaagi sa atong pagserbisyo sa simbahan, sa atong parokya. Ilabi na karong tuwiga nga atong gisaulog ang year of the parish, no? Kinahanglan ihatag nato atong kaugalingon. Sama pananglit sa pagtudlo sa katisismo sa mga kabataan, no? Bisan na lang sa paglimpyo sa simbahan sa atong parokya. Kana gasa usab nga atong gihatag ngadto sa Ginoo. O gatong pagpasaylo sa atong isig katawo, mga kaigsuonan. Ang pagsabot sa uban bisan lisod sila sabton. Oh, mao ni gasa nga mahatag nato sa Ginoo mga kaigsuonan. Karong Domingo ha, mga kaigsuonan, atong gisaulog ang katapusang Domingo sa panahon sa Pasko. Oh? Unya kini unta magpahinumdom kanato nga dili mahuman dinhi ang atong paghatag og gasa sa usag-usa o paghatag og gasa sa Ginoo. Kung dili magpadayon unta kini sa atong kinabuhi sa matag adlaw sa tibuok tuig. Unsa may pinakanindot nga gasa sa tan-aw ninyo mga kaigsuonan? Tingali ang pinakanindot ang atong kaugalingon jud. Nga atong tumanon ang kabubuton sa Ginoo, atong buhaton ang iyang mga kining commandments of God, ug ang pagtulun-an sa atong simbahan og ni Kristo. Tato pa, we are giving good example to others. Maayong panig-ingnan ngadto sa uban. Mao kini ang pinakanindot nga gasa nga mahatag nato sa atong isig katawo. Sa ingon kita mihatag usab og kahayag ngadto kanila, sama sa bituon nga mihatag og kahayag og giya ngadto sa mga maalamon nga mga tawo. Ug kung mao kana ang buhaton nato sa matag adlaw, mga kaigsuonan, kita usab naghatag og pinakanindot o pinakamaayo nga gasa ngadto sa Ginoo. Amen. O ato ipadayag atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Jesucristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, iya anak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa katulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita sa Dios Amahan nga mipadayag sa iyang bugtong anak ngadto sa tibuok kalibutan. Sa matag pangamuyo kita muingon atong tubag, dan-agi kami sa imong kahayag Ginoo. Dan-agi kami sa imong kahayag Ginoo. Alang sa Pro Negritis nga apostolikanhong misyonaryo sa simbahan sa Africa ug sa tanang mga misyonero sa tibuok kalibutan, nga magmalahutayon unta sila sa pagpakaylap sa kahayag sa Ebanghelyo ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga opisyales sa atong nasod,
nga abli unta kanunay ang ilang hunahuna o kasing-kasing sa lamdag sa Ginoo aron makahatag og serbisyo sa katawhan subay sa Kristohanong mithi. Magampo kita sa Ginoo. Alang kanila nga nag-antos tungod sa mga kapinta sa terorismo, mga kalamidad sama sa bagyo, sunog, gera ug uban pa, nga sama sa tulo ka mago, makita unta nila ang kahayag sa Ginoo aron mahupay ang ilang kahimtang. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga masakiton, ilabi na ang nagtanaw karon sa telebisyon, nga mabati ug makita gihapon nila ang naghingapin nga panalangin sa Dios, luyo sa ilang balatian. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa salugoon sa Dios, Teofilo Kamomot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga sponsors ni ining TV Mass, nga panalinginan unta kanunay sa Ginoo ang ilang pamilya, magampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang nangamatay, ilabi na ang biktima sa extrajudicial killings, nga madanagan sila sa kahayag sa himaya sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Mohilom kita sa makadiyot, alang sa atong tagsatag sa kakatuyuan, ilabi na ni ining musunod. Langit nung Amahan, lamdagi ang among mga kangit-ngit sa kahayag sa Ebanghelyo ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Maigsoon pagampo kamo aron ang ako inyong sakripisyo dawaton sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Sudo nga Ginoo nga maluluyon ang mga gasa sa imong simbahan. Ang gihalad namo dili na bulawan, insenso og mira, kundili ang gipasabot sa maong mga gasa, ang gisakripisyo ug ang gikalawat nga mao si Jesucristo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angayong mataro. Santos nga Amahan Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan. Angayog matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Kay karong adlaw, imong gipadayag diha ni Kristo ang imong tunhay nga laraw sa kaluwasan. Ug imo siyang gipakita nga kahayag sa tanang katawhan. Karon ang iyang himaya misidlak na dinhi kanamo, nga may kamatayon, imong gibago ang katawhan, diya sa iyang walay kamatayon nga kasamahan. Ug busa, uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, kahantos. Puno ang langit ug yuta sa Santos gayod ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug moingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Ang misteryo sa pagtuo. Maluluwa sa kalibutan, na nagtubos ka lamo. Pinaagi sa imong krus, upang kabanaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayang pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoong imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga imayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatangan na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tananungog ug gimaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan, atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong Ginoong Hesukristo. Kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan,
Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug may layo sa tanang kasamok. Samtang nagapabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Jesu-Kristo among manunubos. Ginoong Jesu-Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa mong mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang panag-inig suonay. Peace. Kini mao si Kristo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Pakalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako.
Magampo kita. Ginoo, sa kanunay sa tanang dapit, naguna ka kanamo pinagi sa langit nung kahayag. Itugot nga mapalandong namo sa putli nga pagtuo, ug magpuyo kami sa kinabuhi sa bugos nga pagigugma, sa misteryo nga among gisalmutan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa masakiton, langit nung amahan, gidawat sa imong anak, ang kasakit o kamatayon sa krus. Aron itudlo ang birtud sa pailob, diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Inaot nga ang nagantos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, o nga ang iyang kasakit naiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo, imong anak, nga buhi og hari uban kanimo, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinasingkasing nga pasalamat alang sa tanan nga ning tabang, aron atong mahatod kining santos nga misa, ilabi na sa mga masakiton nga anaa karon sa tagsa-tagsa kapanimalay o di kaha sa mga balay tambalanan. Salamat ilabi na sa atong Mass Presider karon, si Reverend Father Celso Magbanwa Jr. from the Society of the Holy Family uban sa mga seminarista. Ang atong choir, ang Good Samaritan, ang mga pilgrims, World Apostolate of Fatima, gikan sa Holy Cross Pardo, led by Penny Hiromo, og ang Legion of Mary Senatos of Cebu, led by Sally Escanio. Ang atong offerer, si Cherry Cañada, o kaninyong tanan nga niya karon dinhi, daghan kayong salamat. Alang ni atong gustong mutabang aron atong mapadayon ang paghatod sa santos nga misa alang sa mga masakiton, ipadala lang ang inyong donations sa Daughters of St. Paul. O greetings usab alang sa atong mga YouTube viewers, ilabi na kang KJ from Japan, o kang Inday MJ, uban sa iyang pamilya sa Toledo o sa Leyte. Daghan kayong salamat. Ang Ginoo manaa kaninyo. Alang sa kanimo. Og manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa. Dadang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Gloria, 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 in excelsis Deo, Gloria, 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 in excelsis Deo. The Daughters of St. Paul would like to thank the following sponsors and mission partners: